Asan tos Iloy oy? Nga ulon mo to kadlaw nga oy kaon-kaon. Iloy! Unsa mo to ni si Iloy nga on may kaon-kaon? Huy Iloy! Dawa ka ikaw. Saan si Daddy oy? Isa bagay wala na kayo ni-chat si Jan sa kuwaw. Di nga doon na kayo kuruni akong gibiyaan. Teater na imong naong buhanga ka. May pagbukaon ka dre. Dre, gas dre. Ano si Daddy eh? Kaunan mangidam sa taganan mo kaon. Ganang biyaan man nimo si Jilay Jan. Ang gibiyaan ba yoy kay kanang kuan. Bahok kay baba. Nya ako may kuan noon, balihon mo noon. Unsa man di kaniya bay? Nganong balihon man? Lain kayo bay. Bal mamalay. Pasayaw-sayawon ko. Man ako pa'y pabubuon nya. Yan talong pasipitan sa kong lubot. Pagkapaita po datong Jilay oy. Ikaw may balihon? Pait jud kayo bay. Ikaw pa lagi makakuan lagi bay. Hila ka ba? Pertindak kuwag yun. Ani jud kada ka bay. Di jud makaya. Grabe dako agad bay. Buak mo tadi mong kuan na bay, balian tutot. Buak bay ay. Awar gawas brilante ng lupa. Nakakopta man kakato. Ang kwarta gid noon kay di ko malugi ato kay nadyo kay load masamana ba. Pero walay balagan ako kay bahok kay baba kay kanay dako pagbunal sa kuwa. What if bay mabalik siya tagaman mo chance? Bahala siya. Di na jud ko magigbalik niya, balag maghikog ko siya. Perting bahuag yung baba bay. Perting pambahuag ilok. Dako pagigbunal. Bahala siya, di jud ko magigbalik niya, balag maghikog siya. Sana man si Jan oy. Iya jugong gibiyag dayon ba. Ngingon ato lang to siya. Bati siya gnaw niya. Ugay donggan murag lobe. Pay ulo to murag ungol. I love you gyapon yung kinako siya. Hoy Iloy! Gugmag-gugma ka nga. Kadako magbunal. May pangkaon na rin. Lamparaw ni Nescoker si Maron. Unsa man si Daddy oy? Sige on tagtawag og Gilay kabalong Gilay na atong pangalan ron. Sorry kay Daddy. Unta mapasaylo ko nimo. Total ulan man si Jan. Maghikog ko. Sayang kayo mga memories ba. Muli sa kusa mo abay. Nugway kog baka ug kanding. Sige bay, basin kasampaan pa bugas mong papa. Sige bay, amping bay ha. Sige dagma ka. Amping bay, nakulbaan biya mi bay. Hanaw. Yun na ginagawa na akong decision yun. Magikog na lang yun ko. Wala na yun ko balikin dyan. Magikog na lang yun ko. Ama na guro na yun. Kat na lang ko. Maghikog yun yung bayuta ba? At tuon sa bustoy. Hindi makapugong na kong decision yun. Magkuha na yun ko. Musta namang love life ni mo ron, pre? Largo, tagtulor go ya pre. Ay, haya ni mo ay. Chill ra. Bay, mong ex dito ba? Maghikog man to. Isa man ni ex bay, bayot to babae. Si Jilay bang bayot? Ha? Di na rin mag-istorya? Kung tinuda, tara, ito na to yung may iyan dali. Tara. Bustoy, imong anak naghikog. Sa, Alpita. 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 Dito sa may similisan, boss. Tara, doon to. Tara, na. Uy! Nagdayo na Iloy! Di, sorry jo kayo di. Wala na si Jan. Magdayo na lang ginako ni. Bi, ambak dia bi, kaya mag-istorya ta.
Wala namang kani-chat sa kuha. Nya mo pagi kong biyaan na. Magbigabigaw na tayo ni gabi ibi. Ambak dabe kay magistorya ta dire. Ay sige, mamba ko. Bi, magbalik na kanako. Di na jud ko makigbalik nimo be. Ano man? Baho kay kag baba, baho pa jud kay kag ilok. Baho pa jud kay kag dala kaysa sa kuha. Sa mga gabi oy. Ug wala ka natagbaw sa kuha, di man ka makigbuwag. Di na jud ko makigbalik nimo. Di na jud makaya ang baho sa imong baba, baho pa jud kay kag ilok. Bahala na ka, di na jud ko makigbalik nimo. Dili ni giday kaday magpakamatay na lang jud ko. Ano na lang ginato ni. Bahala ang bayota ka dia. Pagkamatay dia. Lakaw koy. Uy, ko biyahe sabay ko. Alitsi mo, dayon na ko na, wala na nagmahal na ako. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Out kay Rachel Tagunde. Shout out sa imong ma'am. Okay. Laisa Mansuito. Shout out sa imong amiga. Out si madam. O kang Itski Turks. O ka shout out sa imong boss. O kay Jackson Ibiamnas. Shout out sa imong dong. Ikaw. Og Dondon Nudilya di ay. Shout out sa iyo sir. O dayon lang. Shout out de ko ni Lisel de la Cruz ug kang Maika Solis Pindosa ug kang Uncle Roy Bagaslaw. Marto guys, dertaman.